Kalangas pa pud aning manok kahilo mo oy. Kay udto, di maayo nga magsaba basta udto. Ako gihatagan og usa ka manok nga bay. Unya nangitlog na di ay wa ko'y kalibutan nga namiso na nya kaganiha. O karon akong tan-awon kay namiso naman akong pugaron kay tingalig mga hug to. Sana mag kayo ngadto. Adto ko shout out di ay ngadto sa naghatag sa manok nga bayi nga nangitlog na karon niya dayon namiso nagyod niya si Nestor sa Guadalupe Bugo, papa ni Dogdog. Ang kaibigan diri ni siya nangitlog sa una ning manuka diri ilawom dinhi oh na diha siya nangitlog diha siya nangitlog unya akong ibalhin nga re. Swerte ka lang po ko nagbaha manggod gikan sa bagyo nga Auring mo ni mga kaibigan lapo kaayo nagbutas lang ni kay lapo kaayo nagbutas ko kay lapo kaayo agi sa bagyo ni Auring nya may gani karon kay init na ang adlaw muga na ni paingon og dili na lang tumubalik ang bagyo. O karon ang ako ang manok sus namiso na mara nanaog naman di ini wa ko maglako nga nanaog na ang akong manok ara niya sus ni ang itabo di apay usa ka buok nga wala pa mapiso nay usa ka buok nga wala pa mapiso ug di ako'y bag-usan nga nakao kani mao ni mga bagong natawo pero piso ni hamanok ni ha bagong hinggawa sa iyaha nga shell ba bagong hinggawa sa iyaha nga itlog nara bagong nagawas kay wa man ko kay bawo aning nga nilakaw na din ning inahan para mga piso na patay man siguro ni ay kani itlugonon pa na pisunonon pa na siya mao ni kani maintag maluwas ning maintag mabuhi ning bagong na tao bag-o siya nga higawa sa iyang shell maintag mabuhi ni kay magdaghan ni kay naapa siyam ni kabuok mga kaibigan ang tanan ang inahan to ara dito ang inahan nya daghan kaayong salamat sa naghatag ni ining manuka ngadto kang Nestor sa Guadalupe Bugo daghan jud kaayong salamat kay wa ko magdahong madaghan dai ni siya itlog unsi ni kabuk itlog pero wa mapiso ang uban nara mainta og makasurvive kining usao kay mura man og nagluya-luya man ni ug ako ning padaghanon mga kaibigan kay hinatag ra ba ni siya ako magdahom nga mangitlog na di ay ni karon kay nawa ni siya ang istorya ani mga kaibigan sa wala pa ni siya mangitlog ug hangtod karon nga namiso sa wala pa ni siya mangitlog nawa ni siya diri sa amo unya naay duha ka tawo nga among silingan nga nangumpay diri sa amo ang palibot nanguhaglawog sa ilang baka akong ipangutana kung naabay ni abot ngadto sa ilaha nga manok nga naay bungot unya may pagkaitumon nitug-an tong usa nga naa sa ilaha ni abot ngadto sa ilaha unya hingingon siya ako lang tong giuli nay kay buotan man pud taon sila dili man sila manghilabot niabot ra sa ilaha mao to nga iyang giuli nga re kay mga buotan man ning among mga silingan dire
Wa joy manghilabot diri mga buutan jud pulos. Mao ni siya karon. Dayon ang itlog. Dayon na miso. Na iyang ang iyang piso. Mao ni. Ako ni siyang gigtan kaya aron di siya mulakaw. Ring house amo na ay mga bitin niya kauno niya ni sila sayang kayo taon mo pahinatag ra ba ni muni nga ako gining gipangga ni siya kahinatag taon ni maura gini akong manok nausak buok nya karon naglumlum na siya ayahan na siya nga iyahan na ng lumluman ang iyang mga anak o ako sa ning pakanon. Ang saging nila o nahinog naman doon. Videohan na lang yung papel to. Ug naa di ay mugmao lang to mga kaibigan ang akong video ug naa di ay mi saging nga nahinog na nga among tub-unon ug sa sunod na lang ng video tan-awa unya ninyo. Subscribe, like, share and comment. Inaot nga malingaw kamo sa ako ang mga video sa kanunay. Daghan kayong salamat. Kalangas pa pud aning manuka hilo mo oy. Kay udto, di maayo nga magsaba basta udto. Oh, musiaw ra ba hinuon? Unsa ba gigutom? Unya nang hapon pakanon ta mo mga alas 3:30 hapon dadaan ta mo nga pagkaon kay humana mamugkaon kaganiha. Sige. Hilo mo ha. Unya mangitlog og daghan. Sige, hilom. Musiaw ra ba hinuon? Oh. Naman giihaw. Gihaw mo. Oh, naay inyong imnanan oh. Oh, inom lang mo diha oh. Inyong imnanan oh. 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 Kay unya na pud mong hapon pakanon. Sige, pangitlog mo diha.